May gabi sa tanan. Nanapod kita sa Light Them with My Word. Ang sinimana nga pagpambit sa kinabuhi sa light ko. May gabi sa tanan. Kanang na sa mga OFW, pisagasa kamo karon. Nasa barko, nasa tunga-tunga sa diserto, nasa kabugnaw sa panahon, kapiligro, o akong mga kababayan, bisan na diri sa ato ang nasod sa Pilipinas, kanto sa atong kinabuhi, kalisod, o kanang tabi natong naganto sa mga balatian, o naay paglaom sa tanan. Maminaw kita sa pulong sa Ginoo. May gabi sa tanan. Ang atong ebanghelyo karon kinutlo sa ebanghelyo ni Mateo kapitulo 20 bersikulo 1 hangtod sa 16. Ang mga trabante sa ubasan. Mingon si Jesus kanila, ang paghari sa Dios na isama sa tao nga may ubasan. Sayo pa kaayo, milakaw ug nangita. Na siya o mga tao nga trabaho sa iyang ubasan. Nagkauyon siya o ang mga tao nga una niyang natagbuan nga iya silang suhulan sumala sa naandan sa suho sa matag adlaw. Unya gipadala niya sila didto sa iyang ubasan. Sa dihang mga alas 9 nasa buntag miadto na siya sa merkado ug may nakita siya dito ng mga istambay kay wala man sila'y trabaho. Mingon siya kanila, pagtrabaho kamo dito sa akong ubasan kay tagaan ko kamo husto na suhol. Busa miadto sila ug nagtrabaho. Sa dihang udto na mibalik na usab ang tag-iya dito sa merkado ug may nakita na usab siya dito nga mga tao. Ug iya usab silang gipatrabaho. Mao gihapon kini ang iyang gibuhat sa dihang mga alas 3 na sa hapon. Sa mga alas 5 na mibalik na usab siya sa merkado ug may nakita pa gayud siya nga mga istambay. Mingon siya kanila, ngano bang nag-standby lang kamo dinhi sa tibuok nga adlaw? Mitubag sila kay wala may nagpatrabaho kanamo. Busa giingnan niya sila nga moadto sa iyang ubasan ug magtrabaho. Sa pagka kilom-kilom na miingon ang tag-iya sa iyang sinaligan. Tawag ka ang mga trabahante o sweldohay sila. Unaha pagbayad katong ulahing gipatrabaho o ulahi katong nauna. Ang mga nagtrabaho sugod sa mga alas 5 giatagan og sweldo alang sa usa ka adlaw nga trabaho. Sa dihang sweldohan na katong mga nauna sa pagtrabaho, nagunaw na sila nga dako ang ilang madawat kaysa mga naulahing mitrabaho. Apan matag usa kanila gisweldohan usab ug alang sa usa ka adlaw nga trabaho. Pagkadawat nila nini mireklamo sila sa tag-iya. Matod nila ang mga naulahi usa ka oras ra ilang trabaho. Apan kami usa ka adlaw gayud ang among pagpasingot o pagpainit. Apan pareho ra ang imong gisweldo kanamo. Mingon siya sa usa kanila, higala, wala ko ikaw limbungi. Dili ba nagkauyon man kita na sweldahan ko ikaw alang sa usa ka adlaw nga trabaho? Dawata ang imong sweldo ug pauli. Kaya kung kagustuhan nga hatagan ang naulahi og kantidad nga sama sa akong gihatag kanimo. Dili ba makabuot man ako
kung unsa nga akong buhaton sa akong kwarta, basin nasina ka lang tungod kay maayo ako kanila. Unya mingon si Jesus, mausab ka na ang may tabo sa katapusan nga mga adlaw. Ang mga labing ubos karon mao ang mahimong dungganon sa kaulahian. Ug ang mga dungganon karon mao ang mahimong labing ubos sa kaulahian. Ang Ebanghelyo sa ato ang Ginoo. So, unsa kuno ang gingharian sa langit? Mao kini. Mingon si Jesus, ang paghari sa Dios na isama sa tao nga may ubasan sayo sa pakaayo milakaw na siya o nangita na siya o mga tao nga mo trabaho sa iyang ubasan. Kani nga panag-ingnan mga igsuon, grabe kaayo nga gibuhat sa tag-iya sayo pa sa buntag, no? Nilakaw na siya o nangita sa mga motrabaho sa iyang ubasan. Bisan og naa siya manager, siya gyud mismo personal nga nilakaw para mangita og trabahante. Sa bersikulo 2 nagkauyon siya ug ang mga tawo nga nauna niyang natagbuan nga iyang silang suhulan sumala sa naandang nga suhol matag adlaw. Unya ipadala niya sila dito sa iyang ubasan. So iyang yan ang tagaan og trabaho ang katong nauna niya natagpuan dito sa merkado o nagkauyon sila, natagaan sila o usa ka denaryos sa usa ka adlaw nga trabaho. Unsa man kaning denaryos, brothers and sisters, mo kani usa ka gamay nga kanang silver coin sa Roman, no? O equal pareha iyang kanidad sa Grego nga drachma. O gyapon common kayo nga silver coin during that time. Kaning bersikulo nato nga kita gibasa pareho lang si kani sa kaingon nga ang usa ka trabahante tagaan siya o iyang kanang suhulan nga usa ka denaryos kay mao man kana ilang suhol karong ato panahon na, no? Bisag sa ato karon o sa Pilipinas kung atong usa ka adlaw 350 atong ihatag sumura siya ang denaryos kung sa panahon pa ni Jesus. Sa dihang mga alas 9 na sa buntag, miadto na po siya sa merkado ug may nakita siya dito nga mga standby kay wala man sila trabaho. So sa paglakat ng sa panahon, niadto na po ang tag-iya sa ubasan. O nangita na po siya og trabaho dito sa merkado ug nakakita siya nga mo trabaho, no? So mga alas 9 sa buntag kato, ang Hudiyo ang ilahang adlaw magsugod man sa sundown. But sa pagkwinta sa pagtrabaho sa usa ka tawo magsugod sa kadlawon o sunrise, no? Hangtod sa sundown. So ila kaning divide o ka-12, 12. So basically kaning istorya nga sa kuan the third hour, so mao kani ang alas 9 sa buntag, no? Ang 6 and 9 hours or alas 3 o alas 5 sa hapon. Sa versikulo 4 mingon ang lanuna, no? Mingon siya kanila, pagtrabaho kamo dito sa akong ubasan kay tagaan ko kamo gusto nga suhol. Dili kayo siya ga punting sa kananaang sa abot, no? But makita nato diri ang iyang ginaatiman mao gyud ang mga trabante. Wala gani siya maghatag kanato og kananaang information, no? Na
pila pa yun ang iyang sulan sa mga workers, no? So sa versikulo 5, busa miadto sila ug nagtrabaho. Sa dihang udto na mibalik na usab ang tag-iya dito sa merkado ug may nakita na usab siya dito nga mga tao. Ug iya usab nga silang gipatrabaho mao gihapon kini ang iyang gibuhat sa dihang mga alas 3 na sa hapon, no? Ug sa versikulo 6 sa mga alas 5 na sa hapon mibalik na usab siya sa merkado ug may nakita na pagayod siya nga mga standby. Ingon siya kanila, ngano bang nag-standby man kamo dinhi sa tibuok nga adlaw? So kanini ang orasa alas 5 na kini, no? Sa kay 11th hour man ang gihimo sa English pa ni 11th hour muna or last minute, no? Or kanana ang late na gyud sa hapon alas 5. Sa versikulo 7 city mitubag siya kay wala may nagpatrabaho kanamo, busa giingnan niya sila nga moadto sa iyang ubasan o magtrabaho, no? Siguro ang katong mga trabahante nga motivated kayo nga gusto gud mo trabaho, siyempre sayo gyud kay sila nanganha sa marketplace kay sa mga Hudyo katong mga mangitag trabaho diha lang sila sa merkado mag-standby kay ang katong mangita sa trabaho kanana at tag-iya diha po sila moadto. So kanini ang kay gayon na ang katuntuang mga tapulan siguro na kananang alas 5 na sila nangadto dito, no? Mga latecomers ni sila, no? But ang tanya sa ubasan, iya gyapon gi-hire, iya gyapon siyang kanana ang gipatrabaho, no? O sama sa gyapon, iya gyapon giupuyaran o kanang usa ka adlaw nga sulan mao ang usa ka dinaryo, no? Mo gyapon katong sa alas 9, sa alas 3 sa hapon hangtod sa diha sa 11th hour, no? Diha na sa alas 5 sa hapon. Mo gyapon yung gipromisa na para sa iya insakto ang sulan, maura ang sulan iyang ihatag. So sa versikulo 8, no, sa pagka kilom-kilom na mingon na tag-iya sa iyang mga sinaligan, tawga ang mga trabahante o silduhi na sila. Unaha pagbayad katong ulahing gipatrabaho o ipapauli katong nauna. So lalimang ka katong naulahi katong nasa alas 5 mo unahon o kanana ang sweldo ang katong na una sa alas 8 pa sa buntag mo trabaho. Kay nagkilom-kilom naman kanang sa tong ini gabi naman, hapit naman magabi. Kay sa tura magod sa Leviticus chapter 19, no, verse 13 sa Leviticus 24 verse 15 kani required yun ang mga laborers nga pagabayaran yun sila at the end of the day sa katapusan ng adlaw. Si Jesus po na istorya siya nga ang atong the first, ang primero mo'y mahimong nasa katapusan. Ang nasa katapusan na ulahi mo'y ipauna. Makita nimo sa Matthew verse 19 to 13. So, iyan yung gi-repeat na po sa Matthew 20 verse 16. Dinhi nining kuwan kanang Ebanghelyo nahitabo gyud nga ang ulahi nga mga trabahante mo giuna og sweldo ang kanang nauna mo gipaulahi, no? Ang mga trabahante nga gi-hire sa
primerong adlaw mo na ulahi taon, no? And ang katong naulahi nga alas 5 na namoy gipo na. And then verse 9, ang mga nagtrabaho sugod sa mga alas 5 giyatagan sa og sweldo alang sa usa ka adlaw nga trabaho. So mo niya ang hitabo. Brothers and sisters, kung tan-aw nato sa ato ang kaugalingon nga panghitabo sa ato ang kaugalingon nga trabaho o kaugalingon nato nga kinabuhi o diha sa mga panghitabo diha sa ato ang palibot, kinsa maning mga workers o mga trabahante na usan lang ka adlaw, usan lang ka oras ang ilang gitrabahoan. Kinsa man kaning mga tawhana sa ato ang kinabuhi. Wa man ninyo mamatikdi nining ato ang ebanghelyo, no? Ang hugma o kanang kaluoy sa Ginoo, di ba? Makita nimo grabe yun o hugma o kaluoy sa Ginoo. Kita ang nagminatarong, nagminaayo, nagbinuutan sa ato ang kinabuhi, kita mismo maulahi. But mapauna patuntuang na diha sa ilahang kanang pagkuan na ang pag-usik-usik sa ilang panahon o naa diha sa ilahang pagpanunto diha sa ubang tao o sa katapusan nga adlaw, katapusan nga kanang sa dili pa sa ilang kamatayon, no? Diha sa ilang deathbed, mahayo silang pasaylo sa Ginoo. Ang Ginoo andam, no? Andam o pasaylo sa ila. Katong mga drug addict nga grabe yung kapuirisyo na ilang nabuhat, mga drug lord o mga poser o uban pa. Sa katapusan mga pasaylo, dili ba sama ni anak ang hitabo, no? O kita mismo, no? Kita mismo karon nga mga tarong nga mga tao nga nakaroon nga naa diha sa Ginoo nagpasilong yun nga binuotan nga ginaayo. Unsa man day? Okay ra ba sa ato ngayon ani nga panag-ingnan nga maulahi kada, no? Unsa may but pasabot nga maulahi day kita? Maulahi day kita sa kato ang nagbutang-butang, nagpasipala ka nato, maunang panahon nila nga gipasaylo sila Ginoo sa Ginoo. Kita maulahi gyud kay kita man karon ang nagdala, nagserbisyo. Kita man karon ang grabe gyud ang atong paningkamot sa ato ang pagserbisyo, sa atong pagbinutan, sa ato ang pagbuhat sa butang nga mahimo kitang ehemplo sa uban, a living witness sa uban. Mo ka na ang sabot sa Ginoo, no? After all, usa man ka dinaryo ang iyang gisaad. Unsa man ang dinaryo ang iyang gisaad? Ang kinabuhing dayon naman, ang kaluwasan naman, di ba parehara tanan? Kita nga nauna nakaamgo, nauna kita nga nagbinaayo, minatarong, kita nga nagserbisyo, grabe yun na itong serbisyo. Ang uban, diha na silang, hapit na silang mamatay, mga ipasaylo. Bisan nung dako na nga porisyo ilang nabuhat sa ato ang katilingban, ipasaylo sa Ginoo. Di ba maura? Maura ang suhulan dahil sa tanan. Gugma o kaluoy sa Ginoo. Iyang ihatag ka natong tanan. So, karon diri makita nato sa verse 10, dihang nasweldohan na kadtong mga nauna sa pagtrabaho. Naghuna-una sila nga dako ang ilang nadawat kaysa mga naulihing mitrabaho apan ang matag usab kanila gisulduhan usab ug alang sa usa ka adlaw nga trabaho. No? Nagreklamo sila. Kita ang elbet ka magreklamo. Nagreklamo kita sa atong pagbinutan. Nagreklamo kita sa atong katarong. Nagreklamo kita sa ato ang mga pagsunod kang Kristo. Tininuod yun. No? Kaya nagtuo kita sa sweldo
nga kinabuhing dayon. Apan kani ubang tao kanunay gareklamo kay ang ilang itan-aw sa atong kinabuhi, no? Nagmahay sila. Nagmahay sila sa uban kay gitagaan og maayong mga grasya sa Ginoo. Gitagaan maayong ang lawas, gitagaan maayong pangimpinyo sa ilang trabaho. Wala sila kasabot nga kita tanan. Maayo to na pangimpinyo ba't nag-antos kita para sa kanila. Nag-antos kita sa ato ang kinabuhi para kita mismo gatabang sa ilan. Dili man ang ayan na ipakita nimo ayon pagtabang. Ngani ang mga tao karon nga nagbinuutan, grabe kadako sa ilang amot, dako kayo ang ilang paghatag sa diha sa simbahan. Nga simbahan naghatag o naghatag sa ilang serbisyo o makanunayon yun nga paghatag sa ilang pagtabang ni mga tawhana. Sa outreach, sa ilang pagtrabaho, mga kaparian, kamadrihan na to, o mga workers, no? Na nagtrabaho na ining mga tawhana. Aron lang sila atimanon, no? Ngani sa versikulo 12, mato nila ang mga nauna sa usa ka oras ra ang ilang trabaho apan kami usa ka adlaw gayud ang among pagpasingot o pagpainit apan pareho ra ang imong gisweldo kanamo. Of course, no? Pareha ra, no? Karon nagpainit ka mo diya sa inyong trabahoan, antos ka mo sa kamingo sa inyong mga minas kinabuhi diri sa Pilipinas. Nag-antos kita kitang tanan diha sa pagpaeskwela sa itong mga bata, uban pa, no? Nag-uban nag-antos yun sa ilahang panglawas, no? Apan ang ay ba ni ireklamo na to? Ang ay ba ireklamo? Mauno ta. Kung ngayon ka gitagagag o sa kardinaryo sa imong pag-antos kay ang imuhang sweldo kinabuhing dayon. Nandili kita mga kinahanglan magreklamo, no? Sama nining mga tawhana. Daghan ba yung mga tao karon gareklamo? Dili yun makutinto sa ilahang mga kinitaan, sa ilahang grasya nga nahatag sa Ginoo kay wa man nilang gi-consider nga grasya. Maayo na kayo ilang trabaho, maayo na kayo ang relasyon sa ilang pamilya, maayo na kayo ang ilahang ang kinitaan, maayo na ilang kahimtang. Kung sa ilang gibuhat, mga andoy paghihapon. Maayo na ilang negosyo, mga andoy pagdako. Unsa man nga dako inyong gikinahanglan. Mao ning reklamo. Nganong usa naman ka dinaryo ang imong gihatag sa amo, Lord? Wa sila kahibalo nga kinabuhin dayon ang ilang gihatag. Pagtarong lang mo sa inyo, ha? Bisag asa mo o pagtamang. Kay maulahi gayud kita, kay kita man gayud ang katabang nining mga tao na wala makasabot. Ayaw pag-apil sa mga tao nga wala makasabot, kay naay imong daghan nga grasya. Itabang ka na. Mo na ibot pasabot sa ato ang Ginoo nga itabang ka ninyo. No? Katong wala pa makanto sa marketplace, wala makanto dito sa evangelization, no? Pagsangyo sa maayong balita, wala pa makasangyo, wala pa gani makalikutok sa puno sa Dios diha sa ilang isikatawo nga nakita nila nga gareklamo ang ilang mga katawhan, ang atong mga katawhan. Kinahanglan kita, mo comfort nila, mo maabi-abi sa kanila, mo pasabot kanila diha sa marketplace. Pareha sa usa ka tag-iya sa kanang ubasan. Dito siya gabalik-balik og adto para lang pagkabig sa mga tao dito balik sa Ginoo. Pareha kita, gitawag kita. Mo gani ang gitawag kanato sa Ginoo, no? Umingon siya sa verse 13
sa kanila, higala. Wala ko ikaw limbungi. Dili ba nagkauyon man kita nga sweldohan ko ikaw alang sa usa ka adlaw nga trabaho? Dili ba sa bunyag? Dili ba pag-anin ako ingon si Jesus? Pag-anin ako diri sa kalibutan kay ako gipadala sa ako ang amahan. Pag-ani diri usa ra ka butang ang akong tuyo kaninyo mao pagluwas sa inyong kasalanan. Paghatag ninyo sa gingharian sa Ginoo. No? Gingharian sa Ginoo nga madala ko kamo dito sa iyang gingharian, dito sa langit. Di ba sa sinugdanan? Ingon siya, ang gingharian sa Ginoo sama sa usa ka tag-iya sa ubahan nga miadto sa merkado sayo sa buntag og nangita o mga trabahante, nangita o mga kananaang mo trabaho sa iyang ubasan. Kita nanata sa ubasan, nagtrabaho sa iyang gingharian para madalang uban dito sa iyang gingharian. Mao kani, maingon si Jesus, maingon siya kanila, usara ka dinaryo, usara kabutang nga akong ibayad kaninyo, nining kinabuhi mao ang gingharian dayon. No? Niyo, kung sa iyang istorya, higala, wala ko ikaw limbungi, gilimbungan ba data sa Ginoo? Wala kita limbungi sa Ginoo. Iya ka nang gipromesa sa atong amahan nga ipadalas si Jesus para kita maluwas. No? Wala kita limbungi ini kinabuhi. Nga ni iya kani sa Ginoo ang atong kinabuhi. Gusto niya ang atong daotan nga kinabuhi karon utruhon bag-uhon para makadangat kita dito sa kinabuhing dayon. Mao kina nagiluwas kita ni Jesus o pinaagi sa tungkulyan nga himo kita anak sa Dios para kita iyang luwason sa iyon kita niya luwason ng binunyagan man kita tanan katong mga binunyagan. Asa naman kamo? Kanunay lang kamong gareklamo. Wala kang kasabot. Kanunay gyapon nga paningkamot. Asa man na ang iyong pagpaningkamot? No? Daghan kayo ang iyong ipaningkamutan. Angayan ba pa ka na ang paningkamutan ninyo? Atimanan ninyo ang inyong relasyon. Atimanan ninyo ang inyong isikatao. Atimanan ninyo ang inyong mga anak. No? Dili dito pagatiman lang sa inyong kaugalingon sa pag-happy-happy lang kanunay. No? Kanunay nightlife lang kanunay. Kanunay bisyo. No? Kanunay usapan na nga inyong mga ginabuhat nga wala diya nakapunting diya sa trabaho sa ubasan sa Ginoo. Mao ang gingharian sa langit nga naasam ko sa ubasan. Naadiha ang mga tao gitawag para magtrabaho, para magdala sa mga tao dito sa gingharian sa langit. In verse 14, yun siya, dawatang imo sweldo ug pauli kay akong kagustuhan nga hatagan ang naulahi ug kantidad nga sama sa akong gihatag kanimo. Gihatag na nako kanimo. No? Nay mga tao nga nagkuha na sila ng kananaang nana sa Ginoo. Nana sila din trabaho o pa nagtrabaho na gani sa simbahan. No? O ba gitagaan na grabe nga grasya sa Ginoo. Kapag reklamo lang yapon. Kapag kamot lang yapon, unsa man inyong amton di ay. No? Sama sa prodigal son ang kinamagwangan nagreklamo sa iyang manghod nga nakauli o nakaamgo sa iyang binuhatan. O gitabo sa iyang amahan o nagreklamo siya. Ngano man amahan nga imo man
gitagaan ka ni usa ka anak nimong gawanda sa imong kanana ang mga imuhang kwarta, imuhang gihatag niya nga salapi, bahin niya, nini ato umahan. Nga naman imo bang gipasinunggan og mayo, ihawan pa og ngati nga kanang baka, giilisan pa, gihatagan pa sapot og uban pa nga mga alahas butang sa iyang tudlo, no? O imo pa siya gipahumutan, nag-celebrate pa kamo. Ako, nadugan ako sa imo, na ako sa imo, wala gani ko kanang magpatay o usa kabaka para sa akong mga amigo. Nga naman, iyon ang amahan, yung siya nga naa ka na sa ako, unsa pa man, ang imuhang gireklamo. Wa ka kasabot nga ang usa ka tao na nawala, napapagkaroon ni balik na ni sa kanato. Dili ba ka proud nga usa ka nagtabang? Naulay ka. Kaya ikaw mo'y nagtabang ni inyong tawhana, imong mangod. Ikaw mo'y nagtabang. Mo na ipauna nato siya. Kay karon nakasabot na niya siya. Ipauna nato siya. I-welcome nato siya. Isa dawata ay mong sweldo. O pauli na. Ayaw na pagreklamo. Kaya nga naman ako, amahan. Grabe na ako ka-generous sa kaluoy o sa kanang akong gugma. No? Magbuti ka di nga gianhiman ako. Isugo na ako si Jesus para pagluwas ka ninyo. Dawata ang imuhang sweldo, dawata ang kaluwasan, o pauli na. Sa verse 15, dili ba makabuot man ako kung unsay akong buhaton sa akong kwarta? Basi na sina ka lang, tungod kay maayo ako kanila. No? Iyon ang tag-iya sa kanang ubasan. No? Dili ba makabuot man ako kung unsa akong buhaton? Sama usab sa atong amahan. Makabuot ba dito sa iyang plano sa kaluwasan? Makabuot ba dito sa iyang pagka-generous o mercy o sa iyang uma? No? Dili mo susama ang atong amahan pareha sa ato ang buot. No? Wala mo itay buot. Kanunay tang reklamo. No? Dili na kita magreklamo. Kay ang usa kabutang nga iyang gihatag o dinaryo nga ihatag niya, mao ang kaluwasan. No? Niingon dahil siya sa katapusan, verse 16, unya miingon si Jesus. Si Jesus na yun ang miingon nga naghatag niming subingay. Maungusap ka na ang may tabo sa katapusan nga mga adlaw. Ang mga labing ubos karon mao ang mahimong dungganan sa kaulahian. Ang mga dungganan karon mao ang mahimong labing ubos sa kaulahian. Basin og baya nga kita mo maimpierno na karon, kanunay kita reklamo, kanunay kita paningkamot, ug wala na'y tunong atong paningkamot, ug kanunay kita nagluling hayaw, kanunay kita kanang usik-usik sa itong kinabuhay diha, sa itong bisyo, ug ban pa natong ng mga butang. Apan, wa nato una-una nga sa katapusan adlaw naman, ay katapusan naman ay adlaw sa paghukom. Kita ngayon maulay o wala kita'y buhaton sa atong kinabuhi. O katong mga nagserbisyo, katong mga tao nga nagpasiatap nga nagserbisyo sila sa simbahan o uban pa ilang ibuhat nga kayuman sa tanan. Apan gapakita lang silang kadungganan, kanunay silang reklamo, kanunay silang masina sa uban na nga mas labaw pa ang ilang ibuhat sa uban. Ikaw kanunay kang gahatag o gatapang tuon, but ga-compete, murang competition, nasinag yapon ka. Ayaw na o kasinan. Buhata ka na tanan,
pinaagi sa kasing-kasing, pinaagi sa imuhang kaugalingon nga pag-igugma, ikaluoy sa imong isikataw. Mao gyapon ka na, ang gitudlo ka nato sa amahan. Muna si Jesus, niingon siya, mauusap ka na ang mitabo ka ninyo o wala ka na mo'y buhaton sa inyong kaugalingon. Maulahi gayon ka mo. Mauna gayon kaning mga tao nga at the end, nagbasol o nanginusol o mibalik ka na po. Brothers and sisters, mo kani ang talan-awan sa katapusan sa eschatological end time sa iyong pagbalik. Kita, kung dili kita mag-usap, basig maulahi kita kung naadihan kita sa impyerno Panginoon. Salamat ug maayong gabi sa tanan. Sa magyapon, sa magkausapa, ayaw pagkalimot sa pag-like o pag-subscribe sa ato ang kalihukan para kita makapadayon sa ato nining ato ang kalihukan. Kung ngani makakuan mo, kung gusto ninyo mutabang, tabangan na to atong ministry. Palihog lang ato dito sa ako kanang description meaning ato ang channel. Ito dito ang email address. Like them with my word. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen.